ka-adventure nakapalit ko og scrap nga ref guba ka-adventure unya karon ka-adventure mo ni siya ang gamon nga magbuhi mi og tilapia ka-adventure kay tama ko napalit nga pam unya wala magamit kini ka-adventure mo ning hugasan karon unya amo ning buhian og tilapia ka-adventure unya pakanon siya og floater ka-adventure. Oy, what's up ka-adventure? Amo na ning hiluan ni Kuya Patrick kay among buhian og tilapia ka-adventure kining guba nga ref. Ka-adventure among dayon nga ni Kuya Patrick kasi dayon. At among hiluan ka-adventure. Patay day. Okay, what's up ka-adventure? Among gidayungan ang napalit na ang scrap nga ref among gidadir ka-adventure kay among hinluan ni Kuya Patrick. Okay, what's up ka-adventure? Karon among hinluan ang ref nga among napalit ka-adventure nga second hand kay among buhian og tilapia ka-adventure. May na pasaw-pasawan sa inday. Among inday.
What's up ka-adventure among gi. Asa ka? Alin. Ari sa putih mo kay. Ari sa bu. Kita. Ari buka. Iya bu. Iya bu. Iya bu. Ibu. Kusuk. Tuh. Balik. Gede yung. Lihat sud, gede yung. Gede. Oy ka-adventure, amo nang iso diri sa among kwarto ka-adventure. Kaya sa ka-adventure, isod na katong scrap nga rep ang napalit. Geto dayon. Garal ka-adventure. Inya ari sa kwarto na mo ibutang. Ito sod kersa. Kamot. Ano ra isang di kay irong dollars na mo ni ako napalit nga pam ka-adventure. Uy mo. Ni kuasa ng wire bi. Kuasa ng wire. Iyo mo sa tong tubig. Iyo mo sa tong tubig. Di ito man iyo mo sa CR. Di ito kaya si dari isang liga. O ka-adventure, amo ni siya among butangan og tubig. Unya mo ni ang napalit nga sikanhan nga ref. Unya ka-adventure, among buhian diri og tilapia ka-adventure. Diri ka-adventure. Kay sa una diri mi nagbuhi og tilapia diri sa among pispan. Unya wa may tubig ka-adventure. Manang kanang di kayo mo tambok ang tilapia kay tagsaraman ka ng tubig nga ibutang unya naguba po lang mitsibol ana karon ka-adventure kato magamit atong nahungkuan ka-adventure ako nang gitaod ang katong akong napalit nga pam para sa tilapia unya mo ni siya gigamit sa una dito ka-adventure sa nagbuhat pa ko og pispan unya kanang tungod sa kadako wa man makoy ka-adventure kay tagsaraman na ang tubig kay naguba po ang mitsibol katong gigamit na ubang suyop sa dito sa tabay unya wala mo nang kato ka-adventure dito sa likod wala magamit ana karon ako na lang gipalitan og sikan kana scrap nga ref ang gi-try ka-adventure di ba mo tuhok ning tubig unya mo ni siya akong silbi nga mosuyop ka-adventure sa tubig atong mo ni siya ang silbi ari mosuyop ka-adventure unya ari ipon ang tubig nga mo matagop diri ka-adventure. Ang i-try ka. Ay, ako na. O, isaksak adventure dali. Di pa kasaka tubig ko ang kung ba't. Tabang kuskoy ko. What's up ka-adventure? Nakaroon sa balay ka-adventure. Nagbuhat ko akong i-try ka-adventure nga. Masilbi ba ang ref nga akong gipalit ka-adventure nga scrap nga ref. Dali sa amo ka-adventure. Among gama ko kanang kaning among jug ka-adventure among gama o kanang filter among ginamay kanang kuan singa nang gapas akong gibutang gapas unya noog para magbalik-balik ang tubig ako sa gibutangan og kan ka-adventure kanang hose.
among napalit nga tilapia dito. Katong among gibaling dito ka adventure sa kang Sir Abilino Fernandez. Unya na po yung mga ungon, kaning ungon murag pasayan gagmay. Amo pong gi-apil og buhi ka adventure na karon sa among gihimong nga aquarium nga refrigerator nga sikanan ka adventure. I-scrap ni siya ka adventure gipalit na gahapon. Ano kita na to ka adventure ang mga tilapia ka adventure nga among gipangbuhi. What's up ka adventure? Mao na ni siya ka adventure. Unya nagbuhat ko og filter para ang hugaw iyang kuan ka adventure mabalik unya. Gibutangan diri og mga kuan ka adventure kanang gapas para masad ang iyang hugaw. Salamat di ay shout out ni Sir Abilino Fernandez og sa iyang pamilya ug sa iyang mga anak. Shout out ninyo. Isutrik. What's up ka adventure? Amo na ni ka adventure, amo nang gisudan og tilapia ka adventure og naapoy mga ungon. Kini mga pasayan gagmay ka adventure makita. Malay sa mga ungon ka adventure kanang mga pasayan gagmay. Okay, what's up ka adventure? Ang ginawat ko na gunay pa mo sa akong video. Ayaw kalimut pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimut pag-click sa notification bell para makasunod po sa akong daghan nga video. Kaya salamat ka adventure. Kaway, hindi, Mary Joy. Kaway.